bisan pa og mugukod ta sa uban, no? Para tong taga Morocco. Kabalo mo sa Morocco, ang mga tao dito daw mga millionaire o billionaire. Walay kuan ito, walay misagol nga mga pobre. Pero sa ilag yung outside nga sitwasyon, ang Morocco gitawag og the place of the elite, no? Kanang mga lugar sa gitawag og mga kuan ang mga tao, kanang gitawag og dili basta-basta. Pero kabalo ba mga Morocco katong naglabay lang karon lang mga bulan kuan sa Ginoo, gi kastigo sa Ginoo pinaagi grabe nga earthquake, daghan kay nangamatay. Unya kining mga nagsunod nga mga mga bulan, daghan nga mga nasod ang gipangpukaw na si Ginoo. Kadto di na to matawag og pagsulay, kundi kastigo gyud to, awakening na gyud to. Mo ganini nga sa ato nga ang ato karon dili ta bitaw naapil sa maong grabing kastigo. Kini ato diri pangpikpik ra ni si Ginoo. Pangpikpik lang, oy. Ayog pagpatulog-tulog. Oy, ayog paluya-luya. Oy, ayog palailay. No, unang pamikpik si Ginoo sa tuwa. Kay kung mga ritubado ganita, mga kuanta kanang uksa kon paspoil ta sa Ginoo, mga gahig-ulo ta sa Ginoo, sama sa Israelite naglabay ang panahon nga atong ang ilahang kanang sitwasyon gitawag sila hard-headed, kastigo sila sa Ginoo sa gitawag og mga intentional nga mga kastigo. So nahitabo na sa mga Israelite sa time nga ikalimtan, dali ra nang kalimtan itong mga bag-ong kaayuhan si Ginoo. Iksoon di ta mo paabot sa kastigo nga ipakanaog sa Dios sa kalibutanon nga mga practices o sa mga tao nga nagpraktis og kalibutan. Mugawas ta aron di ta maapil sa plagues nga ipakanaog sa Ginoo. Kay ang sala nga gitanaw sa Ginoo sa kalibutan, sa mga taong kalibutanon iyang padiri, wala mo diminish kundi naga-increase and hat even rich sa nostril sa Ginoo o kanunan ang gina-remember sa Dios. Apan kung nagawas tagikan sa kalibutan igsoon, ang atong sala di na hinumduman sa Ginoo. Ingon sa Hebrews chapter 12, nga pa diha, we are looking for the permanent city. And the city that we are now is already for a moment. Matod pa niya tungod kay nagtan-aw ta sa syudad nga permanente o kining syudad nga ato karong gipuy-an agi lang ni. So ingon pa niya diha, dili ta magduyog sa maong syudad nga lumalabay lang. Mangita tag syudad nga permanente gi-prepare sa Ginoo para siyang mangkadakan. I hope igsoon nga mogawas gyud ta sa mga kalibutanon nga influence, kalibutanon nga mga practices o kalibutanon nga mga butang aron di ta makaapil sa paghampak sa Ginoo sa kalibutanon nga mga katawhan nga nagaprovok sa kasuko sa Dios. Amen. Kung naanad na ta sa kalibutanon nga mga practices nga na-enjoy ta, kung naanad ta sa kalibutanon igsuon nga mga butang nga napamahal na nato, kana tugay atong unod mao'y gusto ana. But ang spirit nga nasa imong sulod o ang spirit nako sa akong sulod against yun sa mga butang kalibutanon. The influence of the world, the practices of the world, God is really against it. Our flesh ang atong unod lang, ang ato lang gitawag og humanity atong pagkatawhanon, maulay na kagustuhan na. Apan igsuon ang order sa Dios, get out from that influence, get out from that practices, get out of that affair, so that dili ta makadawat unya og kastigo sa Ginoo. Og ang order sa Ginoo, dili ta magawas unya na. Now, if God ordered us to get out now karon na ta magawas maigsuon. So tell yourself in imong kagalingon, by the help of the Holy Spirit and by the remindings of the Word of God, Lord, tungod kay pagawson no gid ay minimo ana aron dili kami
matawag og Kristohanon nga word lang gihapon, mugawas kami Lord sa mga kalibutanon tanan nga mga kalibutan nga mga butang aron Lord mahimo kaming worthy sa pananaw nimo. Ora igsoon, mahimo tang worthy pa sa Dios if we will get out from the world. Then igsoon ang Dios ang iyang mga promises nga ang tanan nga iya pang gi-withhold awa pa niya i-release, it will be released igsoon tungod kay may promise man ang atong Ginoo. So praise God sa maong challenge sa Ginoo, mong warning sa Ginoo. Then it's up for us if we will take it or leave it. Kung imong dawato na og dili, narna nimo. Pero ang order sa Ginoo, come out from among here, my people. Gawas kamo gikan ni ana akong makatawhan. Aron dili kamo maapil sa akong kastigo nga para kanila o mahimong para pod kanimo kung nagduyog pa ka. Apan kung magawas ka na, ang kastigo nako para lang sa mga tao nga nagpabilin sa kalibutan. Apan sa migawas sa kalibutan, way kastigo nga mapaabot nimo sa Ginoo kung dili ang gi-prepare sa Dios nga inheritance para sa ato. Kay we are in the days nga question mark na gyud. Ang Ginoo naghatag na gyud og ultimatum, no? Muna na ingon niya diri nga kung naata sa place nga murag gahawid pa ang yawa sa to, gahawid pud ta gamay sa kanang mga maka-glorify sa yawa. Now remember nga kung misko ta glorify, dili lang ang Ginoo nagakuha glory, ang yawa pud. O nga dunay warning ang pulong sa Ginoo diri kay ato diren i-examine kung basin og napatay na bilin nga ang atong one step nakasulod sa Ginoo, ang another step nabilin pa sa kalibutan. Pero naay warning Ginoo diri nga don't allow the world to hold you. Ayaw gyud tugot ang kalibutan nga magunitan ka pa niya. Get out from among them. Mugawas gyud tagikan sa kalibutan. Kay sa ako nakita dunay mga Christian sa lain-lain nga simbahan naman nakita og napaghapoy church nga still worldly, pero diri po sa simbahan po napakita og mga maginoo na ta pero nasagalan po og makakalibutanon pa. Okay, kanang church naging worldly, ang Bible naghahatag og reminding sa ato nga ang atong life this latest kaning ulahing mga adlaw